Dayo. Murag ko mas griton, murag. Sige na mo. Murag mo ng tatay. Pakaon mo rin ito niya. Sige pa magkuhan. Wa nila iso. Tuan na, patulang tuan. Naman ni sulod pa. Asa na? Kabuaon. Wa pagkabua. Kani di ay kamera. Namera. Yan mo sa bawah, lamin sa bawah. Si Bila na, Bila. Oh, lila. Asa ka lang. Sigurado gitu maligo. Paabot ra dito. Pero padung mo to uli kay. Ay, pero mo to pwede dito. Paabot yun yung pay. Kulayo ako. Ito na mas maayo na lang bitang dato no kanang kita na lang palit na lang kita no. Ano man? Ingana ba? Kaysa kita pa mag ingana ba pa tanit. Kuan. Dami ko man na.